Welcome sa Palamie Drama. Subscribe na. O yeah? Maka-ana-ana jud ta. Welcome sa Palamay Drama o atong sundan na sad og upload. Makabawi ko sa mga listeners. Wala jud ta naka-upload itong miag semana o sa dili pa nato sugdan nato ang drama. Magbasa sa atong mga comments. Kung i-upload karon ang Palamay Drama Compilation Part 154 sa di pa nako sugdan ang drama. Magbasa sa ko sa mga comments katong last nga gi-upload nako. Part 153. Basahon ako ang first comment si Annalyn B. Laban ng idol, makaya nga nimo mga problema o salamat idol sa new upload. At salamat sa imo ma'am Annalyn B. Si Oscar Abedog, hi, salamat naka-upload na jud akong idol. Salamat Oscar Abedog. Kaduhang comment ni Oscar Abedog, okay ra madugay idol, importante na kapirmi idol. Katulong comment ni Oscar Abedog, laban ng jud idol sa may mga pagsuway, maabot na to idol. Tinuod jud ka Oscar Abedog no. Daghang salamat sa mga Oscar Bedog sa imong kanunay nga pag-comment permi. Si Ma'am Del Sam 99, hi Sir Idol. Naulahin na pud ko tungod sa kabisi gapon sa trabaho. Salamat always sa nga gapon ko padayon suporta paminaw sa imong makalingaw nga drama. God bless you and family. Daghang salamat sa imong Ma'am Del Sam 99 sa imong kanunay nga pag-comment nga isa jud akong permi nga mabasa sa atong pag-intro vlog. Daghang salamat sa imong Ma'am Del Sam 99. Si Lowell Balandra, Happy New Year idol. Daghang salamat sa imuha Lowell Balandra, Happy New Year pod sa imuha. Si Ram Rico, tulo ka heart, salamat sa imo Ram Rico. Annalyn Browning, salamat idol, Happy New Year. Daghang salamat Ma'am Annalyn. Si Danny Lopez, pirmi mi gasuporta idol, padayon lang sa pag-upload. Daghang salamat sa imo Danny Lopez. Si Laura Candice idol, more drama pa, Happy New Year. Daghang salamat sa imo Ma'am Laura. Happy New Year sa imo hapon. Si Tufer Valdez, thank you idol. Tulok heart, daghang salamat Tufer Valdez. Si Jeffrey Mano, salamat sa pag-upload idol. Lingaw na sad ang mga person. Daghang salamat Jeffrey Mano. Si Arnold Burnal, ayos idol. Makalingaw na pud mi. Daghang salamat Arnold Burnal. Si Bobby Karel, salamat idol sa paglingaw kanamo pag-usab. Enjoy na sad mi paminaw sa Palamay Drama idol. More power. Daghang salamat Bobby Karel sa imong kanunay nga pag-comment. Si Romy Boy, daghang salamat idol sa bag-o nimo nga upload. Maura ni among kalipay idol paminaw sa Palamay Drama. Akong i-shout out akong amigo idol nga si Monsing nga naminaw sa Palamay Drama. Daghang salamat Romy Boy sa imong amigo diha nga si Monsing. Si Edgar Palma, super makalingaw idol nga drama. Thank you. Daghang salamat Edgar Palma. So Tupper Valdez, tulor ka heart. Og mao to mga listeners ang ga-comment sa ato atong gibasa karon sa ato ang part 154 ug ato nasugdan ato ang Palamay Drama Compilation Part 154. O si Gabriel ginaingon dili gid maayo nga magdublik og uyab kay kun ang wa nimo magustuhi mao imong madayon maabot gid ang higayon mangandoy ka na lang kay mao imong nadayon babae wa ka makauyon. Mamisita ka sa imong uyab si Linlin. Dili si Linlin pa si Juday. Unsay Juday ba? Nga Linlin may ngan ka sa imong uyab. Katubang gidani mo makaduha din sa ato higayon. Bago na akong uyab si Juday pa. Ang buot kong ipasabot ba, duha ang imong uyab karon? Oo pa. Pero kanero si Juday, wa gid ko'y gustuin niya pa. Kuha naman niya ako ba, kinibag timo-timo raman ni para, kining ako para niya ba? Kuhaan kining, kanabang subad-subad na panagsa ba? Kay si Linlin good pa. Di magpahilabot na ako. Kunyara kong human sa mong kasal. Uy Gabriel, kung tinuog kang higugma kang Linlin, ayaw pang uyab uglain. O gusto ka na makatilaw ni Linlin, hala, pakasli dayon siya sa labing dali nga panahon. Papabayog-yog. Apiki palagi ang taon kay kus kwarta. Magdigom pa ko. Og labaw sa tanan, papabayog-yog. Mura gugunsa ba ha? Mawili pa ko sa akong pagkaulitaw. Kana, maunay tinuod nga rason nga di pa ka magpakasal ni Linlin. Dili kay kuwang kas kwarta. Hoy Gabriel, kung dili ka gusto nga magbasos ka ulahian, ipadayon ay mong pagpakirelasyon anang giingon mong Juday. I-focus ang imong atensyon ngadto sa babaeng nga mao itinuod mong gihigugma. Ayaw ka bala ka papabayog-yog. Ako yung nagkupot sa manubilan nining sakyanan nga akong gisakyan karon. Kung sa tanaw na ako nga mura na ko hapit ang babangga o hapit ako badasmag, siyempre, muminor na yun ko. Pasagdi lang good ko. Naibaw ko sa kong gibuhat.
nungan sa gisakyan na tong taxi? Oh, yata sa amihan, day. Ha? Driver, niyawang plate, oh. Ay, sampungin imong naong kay maklaro. Tanan, day. Manaog taning taxi nga imo kung isa Naog diha ta. sa motel? Langan. Ha? Dili ko. Juday. Di ko, oy. Driver, tara nagbalik ang taxi, Ayaw pe. pa, oh. Ato ko yatod sa usa simbahan nga. Kanang labing doon di sa ato na imutangan. Kay manimba, me. Ikaw, dili ka meron mo tuman sa gusto na kumahitabo, Juday. Una lang gini katapusan na itong pragkita. Juday, Juday. Ay, Gabriel. Ay, ayaw lang. Kagam na. Ay, mo, kunuha mang gusto na ako ba? Ayaw lang ko gilabtin. Ay, ka. Tabi, Manuhay ka. Ayaw ko gilabtin. Ito yan. Bago man yung gibait. Agay. Bait, bairo ka na. Kasli pa yung ko, agay. Agay. Oh, Gabriel. Juday. Juday. Mapugsanon gid kay kada. Sabi, day. Imong gikong gilabtan. Yung pagkaganay, alam mo. Aray, alam mo. Yan nga, day. Pwede ka malipay sa kong gibuhat mo. Nalipay man. Love good ti ka. Pero naibaw manggod ko nga wa kay gusto na ko good. Kay doon naman kay laing uyab good. Si Linlin. Naibaho kang may uyab ko. Oh, naapaganito'y Jisa. Ikaw gabot buot lang ka. Papulatat kang wing-wing. Linlin ra. Pero tampa, ano nakaila man kang Linlin? Ha? Kaila ba ni Mus Linlin? Ha? Miga ba mo? Basta kay nakaila ko niya, nakaila ko. O pangutan alang niya siya. Kung nganong nakaila ming duha. O karon nga, imo na kong nakuha. Kung sa may mong plano, ha, Gabriel? Imo ba kung sa puwil? Imo ba kung likayan? Kaya napusgay naman imo nga akong kaputli. Sakit na ya. Bueno, gusto ka magiging masayod kung nung si plano na ako karon. Oh, Pues ingnon ta ka. unsa? Nga wa ko'y plano alang nimo. Ha? Kay wa ko'y gusto ng bisan gamay. Daan pa ko. Kung kailan man mong duha si Linlin, ha? Mahangyo lang ko nimo, ha? Juday. Ayaw intaw siya pahibawa sa nahitabo nato. Wa siya masayod natong duha. Ang tinuda kong gimahal. Sakit do. Ilong diha. Basta ipagpatakag tabi niya, ha? Dili ko gusto magkabuwag ni. Kaluoy atong Juday oy. Nga imo na lang unyang nga hilikayan. Wa ko'y gusto niya papabayog-yog. Bosa, sorry na lang niya. Imo na magasyang hilabtan. Natural balik eh. Unsa man? Putli ba siya nga imong nakuha ha? Ay, nausas papabayog-yog. Ako pa. Oo! Taki ang lagi na naglakaw pagawas na mo sa motel. Taon sa Juday oy. Nagngiyaw di ang naong ato nga naglakaw tungkol sa gibating kahapdos. Mulang? Taking-king, oy. Bida. Maora ba yun nagipangita ko sa babae da? Ako mahilabtan. Pero kay medyo mature naman ko. Okay ra oy. Sa batanon lang. Ingnaon niya na si Juday naka. Nga ako'y mga sawa niya. Pa! Pabayog-yog! Oy, yung sa manang niya ha? Bayog! Dili denas linlin. Kaya wa man nimo ka nauga sa silong ug ipadayon. Si Juday pa niya. O ako'y tuyo, anak. Kung sa ika ito ba nga ito, panguyabi. Panguyabi to. Unsa man as Juday? Gwapa ng babayhana Gabriel? Masuroy ba og syudad ang naong ana? Ha, Gabriel? Oo pa, uy. Arang-arang pulog naong. Pislat lang. Unya, sigag mata. Ha? Unya, maho gamay. Ang ilok? Ang ubos. Laro sa nimo eh. Basta kay madadara lagi. Pwede naman ito paksyonin mo. Puti masan. Unya, hugot pa kaayo. Hugot? Ay, nagsimot-simot. Palayo. Hugot kong tatot nga taking-king na maghanan nimo.
Ay, basta madadara lagi. Magasmas lang ka. Sige na, sige. Ikaw, ato niyo dito, papabayog-yog. Ato, ada yun. Muhay na lang ko patuol sa inyong naimatangan. Maminaw ko sa inyong panagsulti. Lakaw na pa. Anay ko din napitang pasalipod. Madungog ko din ang ilang panagsulti. Mayon tag musugot si Juday ni papabayog-yog da. Arwa na'y problema. Unsa? Mauna day Juday. O may gusto nimo nga akong anak nga si Gabriel. Ako nalay tubos day. Ako'y mga asawa nimo. Ligon pa man ko og tuho day. Kakuha pa ko kapito. Kita nalay pakasal day Juday. Di ko nimo na oy, tiguang naman gud ka. Nitiko ko naman ang imo. Si Gabriel lang akong gusto noy. Kay iya namang nakuha ang akong kaputli. Tuy hakaw pa ning ako dayoy. Bisan pa og suwayan pa nimo. Taking yugaan ni day. Sige na day. Gusto na akong magminyo og usab. Si Gabriel lagi ang akong gusto noy. Kay dili man ka siya na ako matubang. Aw, sige oy, adto na lang ko. Ug ging nang imong anak noy. Nga dili ko musugot nga moadto siya sa laing babae. Ako lang siya noy. Ako. Mau ba, Dailin? Musugot na ka day nga. Mag-check-in ta? Tarong ba? Salamat ka day ha. Sige day, sige. Tana day. Check-in ta day. Ayaw ka balaka. Maningkamot pag ko nga. Kuan nga. Madako ang akong tinigom day. Aron makasalata. Sa di pa tamo ato sa dapit nga imong gusto. Kuyog una na ko. Ha? Asa man ta? Asa ta? Niyo mo ang taxi nga gisakyan tanan ning baya. Kisa man bayad ay. Kisa man gianhin nato din he. Bay ni sa kong igagaw. Driver, dara nga mong pliti oh. Tana Gabriel. Manaog na tayo ng taxi. Kulbaan gi ko ani da. Saan ka? Galit na kami hilak. Manaog na tayo ng taxi, Gabriel. Tana. Abli na ang kamay na pagtahan sa dako nga gate. Manot ita. Patay, pag manang hilak na lagi ka. Huwag ko makasabot nimo. Luha ni sa tubang kawili ko ni mo, Gabriel. Sige. Ang kinilang ang tibati. Magkinaon sa madang panahon. Mahal ta ka. Linlin. Maayo kanya ka na, Gabriel. Oh. Juday? Adugay kalitok. Ikaw? Oh, ako. Ilang bahay kining atong gianhin, Gabriel. First cousin ako siya. Ig-agaw na kong igtagsa. Oh! Isuol ko, Juday. Ikan pa ko prisuhan. Punta ko. Alano. Imo gitong dyan ako isuol, no? Pakasli niya. Di ka pa kaya sa liado. Hutong tawa ninyo mga kaliwa. Pakasli, Juday, ha? Pakasli. Pero, Manoy, si Linlin, uyab na ko siya, Manoy. Og siya nga kong higugma. Og, Manoy ka na ko, Manoy. Kami si Linlin ang magpakasal. Juday ang pagkasli, Gabriel. Manoy. Kay nagbugi mong gibuhat niya. Abdos na siya. Balik dili kitang madayon. Buhi ka lang. Pagkasli, Juday, Gabriel. Akala ko ikaw ay akin. Totoo sa aking paningin. Ngunit nang ikaw ay akapin, naglalaho sa dilim. Nakasal ko sa babae nga ay gusto, bisang gamay. O nagpasalamat na lang sa ko, bisan minyo na ko. Nagpatorjak po na ko sa Linlin. Ihimo ko na lang siyang kabit. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Rina, ginaimon. Mahal ko kaayo ikaw. Mao nga buhaton ko ang tanan aron ikaw ako maangkon. Mao kining nahitabo sa akong kinabuhi nga di ako mahimong mahikalimtan. Si Edgar ka nang nagpaingon sa tindahan ni Dina. Kagwapo gyud aning Edgar mi. Kanus adjud ka ni siya manguyab na ako, no? Ay,
Muduol sab ko sa tindahan. Mupalit ko bisag unsa. Aron lang yun maduol ko niya. Palit ako og shampoo day. O sabon sad humot. Hi, Edgar. Ah, Asa na yung gipalit? uy, daywi na. Ikaw day na. Shampoo og sabon. Akong paliton kay maligo ko. Mao ba? Parehas di ay ta. Ako sad, shampoo ug sabon humot sabang ako. Edgar, imo tong uyab ang imong kuyo gahapon sa simbahan? Ay, si Mayang magudto. Akong igaga hospikas baryo. Papam ko'y uyab good. Ay, mao ba? Salamat taon. Uy, ako sad. Papasad ko'y uyab. Pero, nakita na nako ang lalaki nga akong gigugma. Ang barog, parehas nimo. Oh, ha? Ang pormas ilong, parehas nimo. Ang pormas dunggan, parehas nimo. Ang naong parehas nimo. Ang tanan parehas kid nimo. Mao na ang lalaki nga akong gigugma. Mao ba? Ako sad, nakita na nako ang babae nga akong gigugma. Si Charity ng imong amiga. Ha? Oh, kung tabangan ko nimo nga magkauyab mi, magpasalamat gid ko nimo. Ada ragi pog shampoo ug sabon humot dong Edgar oh. Ah, salamat, Dayna. Diara po na akong bayad, oh. Ari na ko, ha? Oy, bay sukli pa ding imo. Oy Edgar, ay sa pagbiya oy. Ko. Dapat na isukli. Nako nang. Kunuan ang babae nga naadiha. Balik ko na nako. Ay, okay. Oday, sabay paliton nimo pagdali aron mo balik na to si Edgar. Unsa man imo? Ako'y paliton ay kalakot. Ha? Oh, amaw. Pagkadako gyud gusto ni Winang Edgar, pero si Edgar wag gyud gusto diya bisag gamay. Has kang paita. Unsa? Sugto ni Mos Edgar kung mamisita ni mong balik? O ma, suwayan ako nga magdubli ko og uyab. Uy, Nabugnaw man ko inya akong uyab maoy. Abi kay iya naman ko nahilabtan pagsa na lang makikita na ako. uy, Charity. Di ba ayon nang magdubli og uyab nak? Kung sugto ni Mos Edgar, buwagis Rico. Sugto na ko si Edgar nga di sana ko buwagan si Rico. Ug kung magkauyab namin ni Edgar, ana pagikayo na nga magpili ko nila kung kinsa ang akong pakaslan. Charity. Yabag ka naman taon. Oy, Edgar. May uyab naman ka, anas Charity. Unya, nagtingo ka pagyapon nga uyabong mo siya. Nakatdungog ang mga tabi-tabi yang may lain ng uyab si Rico pa. Unya, Basin magbuwag na sila ba? Busa man yung pad ko. Kung sugton ko niya, pakaslan din ako siya. bisag klaro na nga salin na siya sa uban. Mao ba? Imo gyapon siyang pakasan. Ganahan ka magpakasan og bulhang nga. Papa ba yay? Sa ka ba? Gugma pa, wanay gipili. Ha? Uy, gipili. Bala na di na siya putli. Kung niya kong sugton, pakaslan ako siya, ay. Hey, lam di ay. Nagsalig ka ng dako nakagtaas ng imo da. Para na ako, no? Mas nindot yun nga babae nga putli yun ang imo pangasaon. Mo'y imo mo pangasawa. Kana babae kani kita yung makabuak ba? Bugo kan dako. Way kartiyo. Si Edgar ka nang misa ka sa bahay nila ni Charity. Kung sugton gani ni Charity sa Edgar, bakti siyang klasihas pagkababae. Wa pa gani sila magbuwag ni Rico. Busa dili maayo nga magtupli siya og uyab. Ug si Edgar sabno, amaw gid siya kay nakagusto lang gihapon siya og babae nga dili na putli. Babae nga salinas laing laki. Salamat ay ha. Nga, gisugot na dahin ko niyo day. Buwag na giday mo ni Rico. Kay imo naman kong gisugot. Oo, uy. Buwag na mi, uy. Di ka sugtun, uy, kung steady pa mi. Buwag na mi. O manghinaot ko ha nga, magmalipayon ko uban nimo. Di ka parehas ni Rico nga, kalit lang na usab ang kinaiya, Edgar. Mahal kay tika, day Charity. Ug may pakaslan tika sa labing madaling nga panahon. Edgar. Mao ka na. Aun sa man. Pamayan tika sa labing madali, ha? Ay, ayaw sa uy. Wa pa baya. Wa pa ka masayod kung unsa ko. Basig magmahay ka. Ha? Kung sa'y buot mo ipasabot. Kada ka na ko gilabta ni Rico.
Bisan di pa ka musulti na ko bahay nana. Apan na side ko. Nagilabtan ka na atong tawana. Uyab good mo. Unya na side sa ko nga barako tong tawana. Apan wa ka na makapabugnaw sa gugman ako nimo. Charity. Salamat. Dagang salamat, Edgar. Unsa? Mao ka na, Edgar. Dili tinuod nga buwag na sila si Charity o Rico. Giilad ra kaniya. Oh, kundi magayon sila buwag. Ako'y maningkamot nga magkabuwag sila. Ang importante nga iyan akong gisugot. Unsa? Amaw ka man di ay? Musugot ka lang nga makauyab kag babay nga daghang laki? Ako rin maluoy nimo sa maabot nga mga adlaw. Magkaasawa kag babay nga dili ikabilin og bae. Oh, wait na. Uyab sila sa Charity o Edgar. O Rico, kung matuod kang nahigugma niya, pangitag paagi nga magkapuwak sila. Pero di ko katuwa nila. Ako rin gusto mo sa Charity niya. Uyab sa laing bida. Oh, basig may lain pud kang uyab. Uy, bugan ako sa Mila. Si Charity, bugat sa akong dughan. So, ngitag yung paagi, magkabuwag na sila. Oh, kay Charity. Salamat na gihatag nimo imong pagkababae na ako. Oh, nya, kanang nahilaptan naman ko nimo magpakasal na ta. Oh, pamayaan ta dayon ka sa labing madali day. Buwag na magikaha mo ni Rico. Uy, buwag na mi. Kung mas ganahan ko nimo kay napirahan man ko nimo og tulo ka round. Matagpaw man sa ko nimo. Samtang si Rico tagsara ka round makuha. Ikaw akong ganahan. Ikaw, Edgar. Gusto ka gyud sa imong desisyon nga panguyaban mo si Wina. Kay buutan siya. O siya ang tinuon nga higugma nimo. Mura man nabugnaw mo Charity pa. Hmm? At time kay sa glimod. Gipatuo ko niya nga buwag na silang Rico. Apan mo ade. Nakita ko pa man gani sila nga nagkuyog og panuri sa syudad. Mo na'y kinaingon do. Mo na'y pagkaingnon no, nga duha mo sa iyang kinabuhi. Unya, di ginamayo do. Nga magpuli-puli mo og jir-jir niya. Busa, lakaw na. Pamisitay na si Wina. Salamat day Wina nga isugotahin ko nimo. Nasayot ka gyud kan higugma ko nimo, Edgar. Ug nangita gadi ko paagi nga magkabuwag gyud man ni Charity. Kay maluoy man ko nimo, mapunta lang kag babay nga daghang laki. Gusto na ko nga magminyo day. Og ikaw akong pakaslan. Apan sa di pa, ugma ha, manuri ta, ha ba? Mahal ta ka, Edgar. Busa mo kuyog ko nimo bisag asa pa ko nimo daton. Dili ta kapaliparan. Bisan unsa pa'y gusto nimong mahita po. Motel kining gihunungan sa gisakyan tang taxi. Oray, manood ta dia. Gusto ko nga, sa di pa ta makasal, unahon sa nato ni, ha? Kit-kitong ta sa ka, okay ba? Ha? Oo pa, sige. Mamang kayo mong gusto. Sige, di ta kabaliparan. Salamat. Taxi driver, diara mo plate yo. Tara na iwi na, kailan na kayo. Tanda rin. Kalumit din mo, Dewi. Karoon, hubuan ka tanan. Kaldo ka ni Day. Huwag nga. I love you. Karoon, maghubos ako. Edgar? Hubo na ko tanan, Day. Agrabiha ka dako, good anak. Hindi taas pagit kaayo. Hala bang arang na? Ako'y bahala niyo, Day. Agod na lang kasakit, ha? Ang pirmero ko yung dali, Day. Mau ba? Agay, ayaw sa... Sakit man. Sakit. Ang puso na, Day. Puso na. Abit na. Ang Day. Galing. Ganun. Agay. Ngapis kayo. Agay. Gusto na. Babae! Gay!
Bayad kaya akong kaputli na kayo na. Pero ako magmahay. Kaya nang pagkasunod si Mana, iya man dayon kong gipamayan. Nagpaabot na lang mi karon sa adlaw sa among kasal. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako sila Green, ginaingon, mas mayo pang makaanak kag daghan nga badlongon sa makaanak kag usa nga pwedeng badlongon na. Makaugtas. Mao kining nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalim. Mayo! Uy, Dave! Mayo! Iloy? Nganong nangita na masab kang Dave? Magduwa may bakit. Ring. Ha? Bakit? Sana? Basket bag! Nay, nanong! Nga si Dave man yung imong gianis amo do? Waday player dito sa basketan? Naama dito. Unya? Ustaan na manang. May manang muduwa taon by Dave. Klaro ang dao kung siya ay muduwa. Bay, niyara ko, Wa bay! deres de! Bay, nakadungog ko, bay! Wata ko, bay, ha! So, Dave! Oh, igaga na pula! Idang ko! Yup! Woo! Ay! Agay! Buang magabay! Gituyo mo kung magsuto, bay, ha? Pastilan ka nimo Dave. Kagani mo bunog. Sao nga, gitabangan ko sa mga kauban sa nanungog basket ma. Kaganis ba Iloy, pertis ang bunuga kay nilaban siya na ako. Basta si Iloy na gani mo apas ni mo dinis ato, no? Baan yun dayon ko do. Kay kanas Iloy, pro nas kagubot. Adili ma, oy, ako mo ginangunan magpagmanumbagod. Gisik ko mo ko, klaro man kayo tatong mudaog na mi kay free na kayo ko nga, mudang koot ato. Oh, pag koot na ko, pangalan ako, sure man kayo nga masyad gito. Gisik ko, nagkugtuyo sa mga kontra god. Mo to, nasakitan mo ko. Sa akong kalagot, gisok, bagra kong buang. Anya, nindot tayo mong gibuhat. Pila may posta niya sa basketball do? Tag 50 malagring. Tag 50? Unya, perte ni mong bunuga. Balib, sa kag muapil tagligas barangay. Sa'yo na ni mo. Sige bay, pero kinsa may muda sa tong team? Si Kuan, si Kunsihal Ricky Garing. Kuda doon na to. Apil ta Balib. Ha? Unsa man? Kay matod pag Kunsihal Ricky Garing, talayan magkunta niya. Pila man sad? Murag 3K man siguro kung makadaog ta. Mo ba? Duta Pero kung mapildi atong team, 1K ray talay ni Kunsihal Ricky Garing. Oh, sige. Okay ko na. Ingas ko siyan. Go, Dave! Kung masyati mo, imon ako! Boom! Oh! Shot good! 3 points! Woo! Hi, ako si Chiki. Ay, ikaw itong kasumisagit ganina. Unya mo nga, kung masyat na to, ako na ka? Oh, Sure? sure. Uy! Sure, 1K%. Dave! Narang sila na ako. Nagkuha na to. Sige, Konsyal. Ricky Garing. Una na lang mo ha. Unya na kong pauli. Unya, unsa man? Okay. Sige. Bot ko. Ang imong TF. Oo, nana na ko, Konsyal. Okay. Salamat kay Konsyal. Sige. Ato na ni Dave. Ayaw mo. Minyo na di ka, Chiki? Oh, Dave, pero okay, oy. Di lang good na to pahibaw ng akong bana. Ha? Ansa man, di ka na ako, kay manaog na ko din sa inyo ha. Mauli ko sa amo. Ni ana nung kasamo niya, papauli-on na nung tika sa inyo. Ani ka matuhog sa amo, ha? Dire, be. Sabak ta dire. Sabak, Dave. Bukan mo, Chiki. Ay, Kagil pa na kiss. Chiki. Alas 11 naman taon sa buntag. Wa pa man mata si Dave. Pukawon ko gani ning anak kabe. Grabe yung kapuyaan ni niya. Midua magbasket gabi ang ilang team. Oh, may babae nga natug sa kwarto ni Dave. Nagtupad silang duha. Hoy, Dave, pagmata. Dave! Ay, gay. Ma, ano man malagring? Kisa ning babae nga imong gikatupad og katog, ha? Oh, good morning, Mommy. Mami agad. Ay, Mami, kinsa man day kaday?
Kan pa, marag familiar man ka. Ara bitaw ko nagpuyo sa unahan ng lagring. Asawa bitaw ko ni Renato. Negosyo ng itlog sa merkado ng... Asa? Minyo ka nga nagduka sa akong anak. Biyai si Chiki kay Nyo siya, Dave. Naginuo ko ni... Mabayay, kabala ka, good. Noon sa kabaya, dahil daghang daga, uy, anak ka maninoos minyo. Makit-an tagani ka nga makikuyog kang Chiki, bunalan tagyod ka. Unsa? Uy, ibo ko bunalan, ma. Mauwo ko na mo, uy. Nang Greg, nasa ba Dave? Ngano naman sadloy? Ipahamak na sa nimong akong anak? Ay, di, nang Greg. May isulti lang ko niya. Bay, nga naman, bay. Nga naman, bay, Eloy. So, yung isulti na ko. Diri lang na kay Marquez, kay mama, eh. Ma, ari ito magsulti, bay. Dali, bay. Magpalayo, yun. Sige do, palayo kay maniid mangyapon ko. Ikulbaan ra ba ko da. Dinhibi, kay mabati ra na kong ilang panagsultihan. Purting away at chiking na to eh. Saon mo na. Unsa bay? Lagi. Away. Awas nagmayo lagi. Noon sa magkawin. Tuan na. Ay, isulti, bisikis yung bana nga. Dito siya tawag sa inyo, ha? Ay, sa Ganahan yun yung bayhana, da. Tayo ka, Bede. Patibingan kasi ang bana. Umbang yun ang naon ni mong kanana ka. Unsa? Da! Daan pa yun lagi ko. Gusto ka na mo. Ikaw ba, Iloy ba? Ipahamak yun ni mo permining akong anak, da. Hain na tong budal nga akong giandang para. Oo, say bunal to. Budalan ko naman lagring. Ano ko ako bunal? Para ni Dave. Bunalan ko ni kay gahi kay nag-o. Bisag kung sa badlong musukig yun. Ang kabadlongon ko din niya murajog o sa kabatalyong tao eh. Malagring ang taon ay ulitaw no taon ko niya bunalan gyapon ko niyo. Darang bunal nga ako alam ni mong di baka dire kay bunalan ta ka. Ikaw makabunal ako malagring. Dili kay budagan ko. Ay, litsugas kini ba Dave? Hoy, dili mong duha. Ay kung dagan-dagani ninyo. Makawawan ko nimo. Mas uho nang makiglambigit kag babaeng ninyo do. Diri do. Hoy! Dili ko ba? Dili ko! Mapsan tagani karon, bantay ka lang yun! Gaya yung akong tuhod. Lain sa kay dili nga badlungon ka man. Balik dili, oy, kikutas ba ya kayo, ha? Dave! Dave! Mauli na lang sa ato, ma! Eloy, kain si Dave. Taray ka nagkunog bunal sa iyong mama, eh. Ano naman na sila? Huwag yung mama. Ang bata anak ko siya, ay, porbida sa nagring. Suko kayo sa labigit by Dave ni Chiki-Chiki. Dili po mayo kay may ba naman ko na sa check-in taon, eh. Bitaw, sam sa Chiki. Porbida, paano kayo siya basket na taon si Chiki pa taon? Saon taon ni mo, ha? Pasok kayo siya by Dave. O, yan lang. Unsa mo nang bitay taong paang nalagring na unsa mo na? Ala, uy, obusi, nang nagring mo. Ala, sinang lagring, naglagring! Pagkarpiriloy, unsa mo kay? Wala, nausog na. Ala, nausog na. Simungo ko ni Baidim. Sa sige na ko gukos, badlo na kong anak nga si Dave. Wala ninan ko makabantay. Ananong day kahusos akong Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Libeth, ginaingon, way perpekto ning kalibutana, kitang tanan makasa, naara nimo, makatagkabagpasaylo o dili. Mao kini ang nahitabo sa kong kinabuhi ako mahimong mahikalimtan. Pastilan, Libeth. Kung wa pa mag-pandemic, di ta malingaw ining live selling. Sakto ka gid, Mama Rita. Basta magkugi lang ang tao, tabangan po kini sa kahitasan. Sakto ka, Mama Rita. Gigutom ako na ko eh, mga unsa ta. Sige. Mag-take out lang ta aron makakaon po si Gigi. Baya. Pinangga kay nimong imong banas, ha? Hala, uy, mama, sad, uy. Bisag nagbisyo, panggaon gihapon. Nakasa man si Gigi sa mong kaming yun, ma. Nakapasaylo naman ko niyang kuid. Amen, tag magtinarong na. Ay, hindi na ta makis ko ti Gigi mo, uy. Tanan na. Ato ta dito ay, mamalitag pagkaon. Saan ni style lahi nung tagsan mo kumar ni sa amo, no? Saan ka? Mauwa mo ko bayar gilor. Gusto ko makig-inom nun, pero wa mo ko'y kwarta nga ikapalit og beer. Sas na unsam ko, natural mo yun ha? Ari alam ko sa bay, anak mo yun na bay. Kung watay trabaho, watay katunol sa itong asawa, makabatig yun itong mga sakit ng istorya.
Buta mas libit bay. Iya ramang inahan nga pertig ba bay eh. Uy. Ubos mo ko. Ay, ipalapos na sa pikas sa lunggan, do. Ha? Ipalapos sa pikas sa Ay, di lunggan. madaoy. Mag-iko yan, mag-iko-iko. Iko, ha? Mag-bounce ba? Paita lagi, ba lagi. Di ako na masakit case ka, Bill. Bugnaw kayo, no? Dito ko palit sa tindahan ni Erwin. Siksi kay kag lubot. Lubot, pero daot kay ka, no? Imo lubot, dako-dako ba? Saan inom na tayo, sa lugay ito rin. Saan kayo, inom ka? Ay, di lain kay di kuminom. Uy, bukat ka na sa kikis ka, Bill, yung undahan din eh. Ako rin usa, nag-lockdown niya na. Lupiat ko kang humubon. Inom ko, no? Ay, salamat ang gablihan ko nga mo. Di mo ka niinom. Siya lang ba ni Bay Ariel? May pa si Bay Ariel kay nakasabot sa akong gaimtang. Soda diri. Magkaibaw na sa to sa Mama Marita nga hubog kang ni uli. Yaw-yaw na sa to. Yawit na sa to. Ano na? Payawit ta lang na siya mayo da. Trabaho gani ko niya dako og suldo, paibo ko na siya sa akong kwarta ba. Gusto na anak, Bi. Respetuhin sa si Mama. Uy, ako ba nag-inahan? Ay. Sige na, soda diri. Sige, yawit ay. Sige na. Yeah. Ipasumbang! Paikatabang sa sawa, hubog-hubog. Pa! Bono! Kung di lang ka magpilian sa imong trabaho din eh, madawat ka dayon. Di lang ko magpili, mamoy. Sa may akong trabaho, mama? Sa akong trabaho din eh. Sige, dawat na ka. Gikan sa alas 6 sa buntag hangtod sa alas 5 sa hapon ang imong duty. Unsa may akong trabaho, ma'am? Tigripak sa mga bihoy? Oh, good. Mainang doon ako eh. Dawato nun nga sweldo eh. Matag si mana. Oh, sinima na di imong sweldo. Ay naman. Aron pagpalingaw ka dong. Malingaw! Makakatawa man po taghilaw ni mo libet, oy! Malingaw sa pagripak sa mga bihon! Nya, malingaw po na sa kauban niyang mga babay. Ripak po na siyag babay. Ngano manggug ka? Ngano manggug ka, ha? Marita? Tan ko nimo? Ha? Ngano ka? Hana-hana magasumbag. Ma, Gigi, naunsa man taon mong duha? Uy, murag yun mo iro og iri nga di magkaduol. Batasan yung laki, ha? Ilas, manumbag ka na ko. Saga dayon kay papriso ta ka. Hala sumbag. Ayaw kagita, ha? Wa ta kahagita. Suwayi kong sumbag aron adto ka mamaskos prisuhan. Dawat ang una na kong sweldo, libito. Na. Salamat. Imo ni o pliti-pliti ni mo. Ay na lang. Ano naman? Doon naman may transportation allowance. Paninduta ko. Buta ang nahimo namong amo. Ay, tuwa di ay. Unsa may imong amo, babae o lalaki? Gawang o batanon? Babaeng batanon. Sa? Bay Ariel! Oh! Marde! Bay! Oh, yaw ka sit lang yung buto. Branyo do, branyo? Bay! Bay! Ang kuna ni nga imo, ha? Ha? Ano kuno na lang kung ako ang motor ba, ya? Lagi Bay Ariel ba? May buong niya slipit ba? Batay pa nga no, butaw nga ako eh. Samok na kay. Gawas masad, maglisod kong tubag kung mangutanag, diin kong motor. Kasi ulit hata ka ni? Ato-ato lang ni Bay. Inatag ni sa akong amo nga babae ba dito sa Biyonan. Do, pabilyado, taon do ha? Bisyon sa gabay, naunsa ba taon ka oy? Liwat manggukunin mo ko. Ay, love niya kita, binukang samok. Nakauyan ka sa motor? Oh, salamat kaya. Salamat lang. Bye, Rico. Natural. Bayaran giti ka. Lipayon di kagmayo. Lipayon, nagtatawon. Dali. Ay, dito din sa opisina kay pasikulit na masuod. At tatagmatan. Sige, tada. Ay, pastilan. Perti Ninita, perti sang trafika. Pinahak.
man gani si jeep nga may atop. Ang motor pa baka nga way atop? Uy, time pa. Kanang nagsakay sa motor nga may angkas nga babay og hugot kay migako sa hawak sa driver. Kailaman ko, anak. JJ! Hoy, hingaw! Kaysa nang may angkas di ba, oy? Para! Para, oy! Hilom! Katabian ba ni mo? Extra na ka? Awa na, misaylo ng motor. Puwerte ng layo, ah. Si Gigi yun ka to. Ang hanggaw kong umagad. Libet! Ma! Nahar ka man di ay diha, oy. Oh, hay naman imong kinumpra. Mibalik ko sa agi kay nakita na kong imong bana. Nagsakay og motor og may angkas nga babae nga puwerteng nakagakos niya. Ma, mahimo ba ma? Undangan na. Mahimo bang di na ka magtumo-tumo og istorya? Ay di ni tumo-tumo ang ako, dahay. Nagtuo kang baka ko ning imong inahan, day. Ma, basta dito si Gigi ang imong nakitaan in town. Si JJ gyud to. Dihang gisangpit na ko, milingi man. Nakaila po ko siyang gisulob, oy. Ikay nagpalit ato. Kuyog mangganit ato. Ha? Nagbisyo na sa Gigi? Ni angkas sa iyang motor ang iyang kabit. Ako eh. Ay. Wala ka na yung laki, diba? Basta inyong wala pilakit ka sa sasampot sa... Oh, God. Mama niya. Ikaw na naman. Di na ko makabubuhat. Mahal sa ginagawa. Lagi ka sa isang... sana sa... Tita, diin kag motor Hinatag? sa imong kabit? Kani adto gipasaylo ti ka Gigi. Karon di na gini mahimo. Pasayloan ko, Libet. Dili na gini mausa sa... Di na gini mausab. Kay magbuwag na ta. Dili ko martir nga asawa. Dili ko parehas bang asawa nga mudayon laghilak. Ikaduha na nimo. Di na angay nga hilakan imong pagtraidor nako. Magbuwag ta. Kiniking imong inahan. Sul-sul ka inila. Ayaw iat mama ha. May gani kay nakainahan ko og tarong nga parehas ni mama. May gani may inahan ko nga sultis iyang anak, limbunga na sad kinis iyang magad. Ili sul-sul ang mama Marita Gigi. Last chance, please. Last chance na gihatag imo. Magbuwag ta og tukatipon sa imong kabit. Nagbuwag yun sa kong bana. Unsay dugayan? Ugi angay nga magbisyo kay way trabaho. Di ko martir nga pagkaasawa. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. O mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Regine, inaingon, ang pagsulti sa kamatuoran o'y makahatag ka nimo og kagaan sa dughan. Kung kining tapos kung kinipuhin ako mahimo. Usama Regine, mauban ka ng ato ang batch reunion. Klaruhan na. Apoy, Uy, Regine. Pagay ka na hubog, ingon, ana na yung istoryahan. Ambot lagi, uy. Mangang sa ilo. Saba ka, day. Basig din niya kutugta nilang mamang papaan. Kadako na ni mong edad niya bangang sa ilong pag yung kang di katugtan. Eh, kay ba na bitaw ka? Ako rin nag-atiman nilang duha. Asa ka ni ato reunion, anak? Kuan, Islam ko na. Kaya na tayo batchmate nga doon ako ni resort sa kaisla. What? Ito, kaon, plete, sabot. Kaya mo dito, kay doon ako na amutan nga t-shirt lang, mauray ato ang isulob. Masaman, mabangang sa ilong ka na, ha? Manakil lang papagmama niyo. Islag yun, ha? Doon na mag-batchmate na mo nga, doon na resort dito na. Masugot ka mga muuban ko sa among reunion sa isla? Okay ra, Regine. Unya, kamus papa? Ay, may bagtiguwag na kaayo bigduhas imong amahan, oy. Pinli lang miglista alang sa among tumaron nga maintenance, Regine, kay aron di mi malimot og tumar sa papa mo. Butagik unsag oras sa tumaron, ha? Sige ma, salamat kayo ha nga misugot ka. Malagad ako sa pampot nga atong gisakyan. Uy, unsay mo
mong gilantaw diha, uy. Ang tanaw ko ng lately ayat ng mga kuha, no? Kasi pangalan na, mga dulpin-dulpin, ha? Kana, ilahag ya po na sa ato ang batchmate taon, day. Duhang buo ko na yung pambutaw, no? Uban sa atong isakyan sa uban na itong mga batchmate, nga tuwas sila. May kaya nakauban ka. Oh, oy, tingog day. Nalimot ko nimo. Kisa ganito yung nga nimo. O sa kaseksyonan. Basta baki ligig na, unya, kanang buguon bitaw kayo, di gina matimanan. Nalimot ako, uy. Ako ito to si Rubin. Ay, nainamdam na ko. Ay, Katong ay. charmer? Oo! Mau na ni, ibot na ta, ibot. Wow! Gana. Kanindot sa isla. Yan, bitaw sa, ninduto. Ay, murag ani na gyud ko makakitag babae nga akong pangasaw unon. Magbigda sa ni mo, Robin Hood. Tagais lagi na mo gusto, Robin Hood. Dili, oy! Magpili ra ko sa atong batchmates. Magbigda. Kanindot pa minawon sa akong bawat mo. Bitaw, Rage, labi na gmingaw, no? Dutoy. Unya, nighangad di mo ba? Ibuwan, ug ang buwan, bita para mo bituon. Dutoy. Regine, mo to ka ba sa sa mga katiguangan nga kung buwan ko no, tuparan ko no bituon, nya dunay babae nga gipanguyaban, sugton ko ni sa babae. Unya ang ipanguyaban na laki sa paghapon. Ambot mo. Bitoy, karon pa magkabatian ito di ahada. Dali ra ko no sugton sa babaeng lalaki nang nguyab nini. Nga Rage, sugton ba ko ni mo rong gabiyo na? Sa? Paganing ka manguyab na ako, unya so na dahil ta karapen. Punta rin ito. Boys. Di ba klina? Duh, hari istoryahan. Bahala mo lang kalit, oy. Sakti itong duha may ugi. Kay ulit tao og mga dagan to sila. Ay ini mga minyo naman. Ay patapuntas pa'y bayon. Magmino man yung tuwa. Kaya ka ng minyo ka. Uy! Ala! Tabang! Uy! Hasirin Tora! Nalubos! Patsyatar yan ninyo eh. Nung ba na yung panagan aron luwason si Regine? Nga ako mo gituyo nga bitaron siya pa ingon sa ilawom. Lahat sa dihin mo. Saan ninyo eh? Unsa ka kung gita style itong imuhang kanada ka? Oo! Dagi sa bilin ko yung wala na unsa kapag may Regine. Unsa mo ka, oy? Bida ninyo eh. Wanon ko kalugar o romansa niya ra. Guys, next na to nga game, no? Pabutanay og balon din kog 5 ka babae og 5 ka lalaki. Duha ka grupo. Kinsa may mapil? Linya de. Okay. Kinakinya lang mo, anak. Okay ha? Ina mong tanan ha? Buton ang balon. First nga mudagan paingon dito sa bangko ang girl og with boy ha. Pagda og balon while mag-holding hands. Unya, abot sa bangko, lingkod ang boy ug ang girl musabak sa boy. Unya, ton ang balon pinaki sa paglingkod ini. Sabak yun ang girl ha, sa boy. Okay. Sabot bitin! Sige. Ina mo? Bitin! Sabot bitin! Martin lang. Isa mo na siya. Pamoto bitin! Sige. Okay. 1, 2, 3, go! Nakalingkod ako sa bangko rin. Sige, sabak na. Unya, pabuta rin ang balon. Dali, go! Ay, ikaw, di mo maganda yung mga mga minyo. Tang sinabakay na sila. Dali, bakit? Sige na, pabuta na tayo ng Reds. Pildi na sa atong grupo. Sige na. Ay, sabak. Dali, dala. Buto. Yes! Hala, ay! Wow, kanindot. Nag-bonfire sila. Dere, Jad. Ano ka dere? Join na dere. Pida mo ulit betog ma. Dali, Yads. Okay. Uy! Huwag ko kita ni Regine Rubin to. Lagi kitang sabok na yun. Bida na ikaw ba? Partner mo sa Rikin. Kita mo ba kang sabok? Hoy, okay. Saka na doon silang banding-banding nila. Ay, okay. Ikaw magkahigibabanday sa inahan ni Regine. Isilingan magkahang mo. Matsa ba na? Lalo? Ano ba tayo? Ano ba naman sakto naman si Inda tao sa Regine? Oh, yun.
Arita din dapita, Rich. Dali. Unsa man yung gapita, oy? Mao ni ang budiga sa mga lubi nga. Kanang nimo magkupras ba? Anya, magunsa man ta din eh. Magkudkuray ta. Sa labi? Tudlo, ano, tika. Dali na kayo na, Rich. Dali. Tupad na ko. Excuse me ha, kinion ko. Langgit pag yun. Oy! Iyog-yog na! Iyog-yog na! Iyog-yog mo! Iyog-yog mo! Che! Iyog-yog! Iyog-yog mo! Uy! Asa mo kumahinga? Nga magtamtam para ba ko sa akong PC? Makita ko sa boys ini. Itong dapita ay sa gamay nga payag. Mapahigpik ko dito. Gawin pa yun! Ano? Ano? Ana? Unsaon ba? Naon good? Unsaon gani? Ano ba, ana? Tagdang mo na ko kung PC, eh. Ikod, Rich. Ikod. Kung si Regina Rubin man ba? Magyog kuray! Oh, ano na, si. Ikod pag ipayo. Kala, ipa. Ikod pag ipayo. Ano kuray silang dawa? Bibi, ako ikod, Bi. Ano? Oh no! Sorry, Rich. Pagliyo ka kay maigo man ka inigkod-kod ako, ha? Ingon ini pagkod-kod. O sir bahig maayo, ha? Arakat-on ka sa pagkod-kod, ha? Kini Naginuguray naman muna, ay! Bayo! Nawaw ko itong higayon na. Kailain man na ilang pagtuo nga nalod ko reming duha ni Ruben. Kut-kut na lain marining ilang ipasabot. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. O mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Marjorie, ginaingon, sulbarang imong problema o da ka mosulbad sa problema sa uban. Huwag kinang nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahingon. Pahikalimtan. Junior, manong nas Marjorie. Sa'yo kinanampiling na unsa na siya. Bot. Amo mo isuot, wag kakaybaw. Wa. Pangutan anya. Hindi ko eh. Sige lang, ako siyang pangutan-on. Skidlap tanong na gini mo eh. Labti na si Marjorie, katilaw lang yung kag-insulto, ana. Insultohon ko niya. Pangutan na ramang ko. Asa man, may tuyo ka, Luz? Sulti din ba? Kaya busy ko ning ako mga paperworks. Wala no over. Abi na kong entertainon ko nimo. Labaw pa man day kang junior eh. Hay nako, palibhasa. Di mo concern sa inyong mga kauban. Walay ra mo sa palibot. Sige na lang, okay na lang. Ako na lang mangutanan ni Marge kung ano sa iyang problema. Huwag ko'y problema, Luz. We, bisag na oh. Sulti lang ko eh. Basi makatabang ko. Wa lagi. Kape. Hala, huy, ma-walk out ka. O pag ka kasulti na kung sa imong problema. Dili ka ang sultihan, Luz. Angay ba ya? Kay kung doon ako ikatabang, mutabang ba ya, Chuko Marjorie? Tabag doot? Hala, kalaig batasan. Kiwalk outan mo kung March. Mo-file lang ko og leave sugod og maaliw di. Mards. Sorry ha. Naipil ka ng problema ha. Kinsa may maunang nimo? Ako ra. Banagot ta ka. Pasalamat ka sa Ginoo nga ikaw mo ako na asawa. Kay masinabuton ka, Marjorie. Unsa? Mo file og leave si Marjorie? Mamo ko no. Hala, grabe ka na yung problema. Sa inyong tanaw, gas lang tabi, sige na. Sige. Tag-antag-anta ba kung sa'y problema ni Marge? Sus na nasaga ng panghilabot sa problema sa lain. Daan palagi ko nga may problema dyan si Marjorie. Nakahibaw man ko pa, na nakahibaw mo unsa. Pero, akong tag-anon, may kabit si Leody nga iyang bana. Okay, Marge. Napirmahan ko na ang imong leave application. Ibilin na ko kang Berne or kang Junior ang imong mabiyaan nga paperworks. Yes, boss. Thank you sa pagsabot. Salamat kay gipirmahan ni po sa nga ko leave. Abi na ko dili siya masugot. Sure ko, may kabit si Leody. Way kabit ang ako ba na, Luz? Oh. Ay nagpatakag buka na mo baba. Kung doon naman may problema, wa na kilabot.
Tungod kay dili ka na mo kadugo. Lapanon. Wa kay angay manghilabot eh. Kinahibawpot ko nga doon na kay imong problema. Hala, nakahibaw ka, March? Nakahibaw ka? Uy. Nakahibaw siya. Alan. Marge, nakibaw ka. Marge, tinuod nga may problema sa los? Oo, oy. Binuang raga itong ako. Doon na siguro kay mihilak magmaayo. Hala. Resulta na siyang pagkahilabtaan no taon. Ahak ini. Nakahibaw ka si Marjorie bahil sa kong pagliib sa kumbana. Di na po sa kahibaw. Huwag ko kisultihan bahin ini. Sila ka si Bernie og Junior. Kahibaw ba sa ka sila nga may nanguyab na ako. Pero, dili man siguro matawag og pangabit ang akong gihimo kay diyang gipanguyaban ko sa kauban na sad namos trabaho nga minyo sa manako. Ako magibasted. May tabab tatantos papa. Marge, gabuhi pa siya. Anda man na lang daan sa pagdawat ang kamatuoran, Yudi. Tiguang naman sad ang imong amahan. Angay na sad nga makapahuway na siya. Kay di ba'y alalim nga sigihan kag dialysis. Maupod. Pero, kung mag-abot pa ng papa nga buhi pa siya, mas labing maayo. Ikaw naman lagi kang magulos. Di magkanatong. Ba ni mo eh. Ibig mo eh. Galitan mo nagtiayon. Dili magiging ka mo ako. Uy, ni mo eh. Kud lang ko niya. Masakot rin mo ako. Dako na. Kisa kay gatumbo ka sa. Ako yung mayulos. Jirjirong kasi mong bana. Kaya kami mga bana, mas musamot ang among gana. Kung makabatimig ako. Masakpan ka na ako. May laki ka. Magkadugo. Magkadugo mo doon. Alam no, awan ko. Pa, panihan ako. Ang kauban ako kasawa nga si Marjorie. Pa? Pa? Yudi, huwag na si Papa. Nanghilag ang igsuon mo mga babae. Yudi, huwag na si Papa. Last na natong suod sa motel ha. Kaya nahadlo ko sa gibahad sa kumbana na ako da. Gibasted man tataka pero gusto man juga kang mutilaw na ako. Unang patilawon lang taka. Pero nasakpan na rin yung mula! Magkakaga! Gito, kunin mo. Hoy! Panagan! Talawan! Ako sa hospital. Di pa ko gusto na Unsa? Nadunggaban siya ba na si Luz? Unya, buhi pa? Buhi pa man. Ang masamang damo, matagal mamatay, resulta na siyang pagkilabtanon sa mga problema sa laing tao. Kadaan siya musulbad sa iyang problema, pero sa iyang problema, musulbad. Ibo ka sa, musulbad siya sa iyang problema sa iyang tao, pero sa problema, di ka sulbad. Tangkap! Naluoy baya ni Luz? Iya po ng talan na maghut siya sa problema sa uban, pero siya mismo, wa makasulbat siyang problema. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpamino sa atong palimiay drama. O mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Buni. Ginaingon, bisag usab niyo kamahal so sa gusto sa imong hindi gugma kung diligin siya magilatid sa imong kapalaran itas ang magkadayon mo. Ang kay gayunan gyud ay mangitag paagi nga kamo magkabuwag. Mao kini gitabo ko kinabuhi at dili na ko mahimong may kalimtan. Babay, ibo ka ng Mariel? Lagi bay. Pero doon ko na siya uyab gud. Klaro kay hindi ko sugto na na. Suway lang digo eh. Abi tayo priso mong uyab ito. Aw, bastiron ka niya. Tayo mawatay may imuanan. Ang siya dagan. Tan-ar ba ko nang iyang uyab? Loving kasi na. Pilit yung guys lang doa. Probeda sa do. Di pa na sila kasal. Pilit mong galin sila. Pero di kasal. Daga po na si Mariel. Mura diha. Ikaw doon na pa kayo katungod ng uyab niya. Kuya no, masuko na yung uyab no, sa Ador. Muna yung kuya diha. Kan sa Ador noon, kan sa Ador, kung magkisumbagan ako, kamang-kamang na may kuskomo ano ko.
Imusultihan mo, bro, jibadayos. Kung mga nga makamadlok sa uyab ng Jibadayos, kanang bro. palangga ni mo, no? Jibadayos ko. Palangga ang kanan ni mo sa Mariel. Palangga? Ador. Mo palang ni uyab, na, sige. Pirahe din na sa Mariel. Parang di na katinguhi uyab. Panguyabay na yun, ah. Noon taon ka, eh. Wala yung kailaing babaeng nakita diha nga angay ni mong panguyaban. Kana yung dunang na itagyan. Kagusto ko, Mariel pa. Usa pa, di pa sila minyo gud. Uyab pa man na sila. Busa, may katungod pa ko manguyab niya. Ay, oo, manggani, pero magbaton sad kag kaikog ni Ador, eh. Nibawog ka. Panguyab niya ng bayana. Unya imo siyang gipanguyaban. Ay, awan na dong, oy. Papa, eh. Laban ka, Ador. Waman. Madlok na yung suko, kamang-kamang na yung suko mo ko. Na, laban ka? Tabang mo na? Sabah dia, eh. Si Papa nun. Ibaw ko, sayop na gibuhat ako. Sayop na ako magawaton. Pero, manguyab ko, Mariel pa. Bahala na ni. Basta, ibugi ko niya pa. Doon ako sa lambayan ni Mariel. May taga-tubangon ko niya da. Bahala lang gani. Panaghap na ako. Kundi ko niya rugtun. Nguyab ko lain. Ay, importante makadiga ko niya. Oh, Day Mariel. Mao kanya, Bonnie. Ang tinuod. May pagtanaw man nata ko nimo, pero doon na naman gud ko'y uyab. Ug mahal ko na si Ador. Bosa, sorry na lang. Di na ta ka mahimong sugton, Bon. Karon pa ko magkapatug ka isog pagdiga ni mo, Day. Day, kung sugton ko ni mo, bahalon ti ka. Labaw pa sige pagkita pagmahal ni Ador diha ni mo. Dili na ko angay nimo, Bonnie. Ano naman? Tugyan na ako ni Ador ang akong kaputli. Basta pangita na laglaing babae nga katigahan ni mo sa imong kugma. Di na ko angay nimo, Bonnie. Dili na. Kailangan biyan mo panghupaw, eh. Saan ka ba? Naunsab ko ba eh? Di ba gimawas kung nauna si Mariel? Siya rin apirme si kung nauna ba? Aron malimtan mo siya. Panguyab og lain, oy. Sa kabaya taon na imuraman og wailay nagsayal ni kalibutan, ha? Anak lagi ni pa. Manguyab na lang kong lain ini. Og si Brenda. Panguyaban na gid ako siya. O, kana! Mayo pa! Dako gusto ni mo ng bayhana. Busa siya ang digahe si mong gugma. Okay, gusto na bayana pa? Anong Brenda? Pero, manguyab na lang ko niya. Ano ako malimtan sa ingpit si Mariel? Salamat, Bonnie. Ang tinuod, Sugot ko ni mo. dugay na ko nga nagpaabot nga manguyab ka na ako. Busa dili mahitabo nga pakyason tika. Gisugot na ko ni mo. Gisugot na tika. Salamat. Salamat. Karon nga, uyab na ta. Di na ko mulingi pa og laing laki. Dili na gyud, Bonnie. Salamat. Hey, ugma. Nurit, ugma. Domingo ba, ugma? Nurit, ha? Oh, sure. Bisag asa pa ko ni mo dadaw panuroy. Salamat. Di tika balibaran. Salamat. Bonnie, mahal kaayo tika. O gusto mo na ko, ha? Salamat. Salamat nga nanguyab ka na ako. Ay. Salamat kid kaayo. Salamat sa sibong gugma din ako, Brenda. Pero uyab naman ta. Mabinutan ko sa itong relasyon. Saad na ni mo. Hinaot pa unta nga magmatinud-anon ka sa imong gipamong, Bonnie. Salamat kid taon. Salamat, Nagidungog na gid sa kahitasan ang akong mga pag-ampo. Salamat, Chad. Nga magkauyab ta. Nagpasalamat kay gusto ko, Bonnie. Nalingaw ka ba sa itong itanaw nga asin eh? Siyempre. Onya, asa pa man ta? Mamauli na ba ta dong? Dili Ha? pa eh. May ito ba ng live dapit? O sige. Bisag asa ang ganahan ni mo, sugot ko. Love, tagot ka. Motel? Motel kiniginungan sa gisakyan ng taxi? So, diha. Sawaan taning atong gugma. Tami sa atong gugma. Sawaan tanduha. Mahal ti ka, Bonnie. Busa dili ti ka baliban sa gusto mong mahitabo ni Pura. Salamat. Ha, sige. Taxi driver, dawata nga mong city, oh. Tagilok sa mong kititi, uy. Ang gidok gini. Ang karoon, ang flagot eh.
Iday lang ang tao. Eh, bukan. Iday lang naman. Okay na. Lamig din. Be, basta lang, be. Ano pa? Ayaw. Sikit. Ilang ka din yan. Basta, bantang na. Tulong hinaya lang ba yan? Oh, ginaya na yun. Kininer niya. Oh, mo ba? Ano yan? Happy ka nagkaroon sa inyong relasyon ni Brenda? Oo pa. Doktor may nagkauyab. O nakatuon ko pagmahal niya. Oo niya. Saman, wa pa mo'y plano nga magpakasal? Ha? Pagmiliw na, oy! Gusto ka na kung sa edad. Nagsigip ito hiskot o kasal si Brenda pa. Mambusa, pamayan ko siya sunod buwan pa. May minyo na ko. Kana! Aron makakita na ko og apo. Pagminyo na, Buni. Unsa? Oh, bay bon. Kita ko ni mo sa Mariel, bay. Uy, ngano gud? Nganong kuno? Mag-uol ko na siya karon kay bawal sila sa ador. Mao nga gusto ko na siya makikita nimo. Ah? Uy, alang sa unsa pa man bay. May uyab naman ko. Og sunod si Mana, mamahay na kong Brenda. Nya ako inos Mariel nga di lang ka makikita niya. Ayaw, sad. Sige. Gigita ko niya. Asa man gusto niyang magkita mi? Asa? Bayelium? Oh, Mariel. Mao kaya po ni. May lain ako uyab si Ador. Ako na magpakita na ko. Nanong niya unsa may umod ko anang problema ni mo ron? Boni gusto ko malimi Ador. Og ikaw ang gusto mo ipulis si Agbet. Mahal ko ni mo, di ba? Basta sige na. Tabangin ko malimot ni Ador. Ay ko po. Ako hagdon. Ikaw ang gusto ko nga ipulay ang tapet. Ikaw po ni. Mariel, ang tinuod. Mahal ko pag ikaw. Amig sa nang imong kaso. Si Ador. Tingin mo hawag sa kapupos. Nagtalit siya ng tingnan. Pero ikaw. Birahe! Bumbahe! Lagi! Mas tabo na mo ni Mariel. Wala ko ipadayon ang papamayan din daw. Mariel, ipamayan. Kanya gipakaslan. Pero tinitawang hilag sa urkong uyab. Nga, ayun ang akong gipakaslan. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Rafi, ginaingon. Lisod sabto ng lisod ng daan ug mutok. Mao kining nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Unsa? Naunsa man taon mo, oy. Pa, ma. Kas mo nakurat. Rafi nakpagtsur, oy. Bitaw, Rafi. Wa kay lante dong. Wa in taon mo, oy. Pa. Si kadagang babae. Si Tintin ba yun? Ngano man si Tintin? Ay kanas Tintin, mura man nagmay gilok-dogod. Unsa ba inyong ipasabot ba? Unsa gilokdo ba? Uy, do, may pagkagamay ba itaon? Luag ang tornilyo, anak na. I love you, Tintin. Love you too, Rafi. Wa mo ko na matikdan ni Tintin nga kuwang siya usa ka handos. Buotang ni siya. O gilumon. O manggiuwawon. Okay, raman na si Tintin, pero tanaw ka na kung sa'y tanaw na ko sa imong iya ba? Sila magod si mama papa ba? Bay, lain mag-comment kang Tintin, oy. Ay, natural man na sa mga ginikanan, Wera. Labi na may gusto, tapos babae taon. Saway yun na nila. Kanabi tayo mga asawa, isaway mo na sa mga isuon. Apel pa kung mahal magpapa, pero ay, sus. Bisam mo tinawag ako kugma niya. Motong, ako pakaslan, oy. Raf? Raf? Bungol mo rin tawhana, oy. Raf! Ah, Raf! uy. Raf! Huh? Raf!
sa Miss Tintin nga, nag-iniro naman nga, nagsangpit sa kungan. Oh, Raf, basta yung action, nag-iniro sad. Kampo nga bitaw mo nit. Nakuyawan ko nakalitan ko. Magsangpit nga ako nga na akong Raf. Nag-iro man. Ha? Maragin lagi. Raf. Ni-action ka siya, pinairo. Boy siya mga. May nungog na discourage ni Tintin nga nakasita. Astig, gadahan siya iniro ba yun? Unsa mo kay? Mo ba yung Rafi? Ang butoy lagi ba, nang limbaw, lagi ang balibo ni Tintin ba, diyang nag-iniro siya. Ano no? Huwag ka na siya pakig iro taon ba ha? Wak po tingali ba bunit oy. Oh, di naman inoong ko ganahan ni Tintin ba. Maayo. Kinsa ron? Huwag ka kailastingog. Ayo. Uy. Si Tintin? Si Tintin. Siya, good. Ayo. Sige man Maayo. Ato ako. Di ko ikaw lang. Ay, mag-gusi Rafi? Naraman siyang kwarto. Ay, akatoon ba? Huwag man tingali magkabati ang batang. Ay, Mayo, yung uyab. Ing napalihog pa nga, natuog na ko kay glabdan ko sa kungo. Unsa? Nga naman. Basta. Tayo para good, Rafi. Mura naglikay na ka ni Tintin. Naglikay na ko niya pa, kaya na-discourage ko. Unsa? Bayrap, ilalam mo ako ang amo ang accountant si Miss Cheska. Ilalam mo. Hi, Rafi. Hello, Cheska. Kagwapa ni Cheska. Rafi, nga nagsige kagtutok na ko. May paling nga ako now? Wa man, Cheska. Kuan, kining gigupahan lang ko nimo. Kamog yung mga lalaki no, mga atikon yun kay Uy, Moy. di niya atik akong gisulti ni Uy. Guwapa bitaw ka. Diba, bay munit? Tinaw na, Chis. Gigwapahan lang kita dyan mo. Di ka na kay ba mga tiktaw na kong amigo. Gigwapahan na ni mo. Salamat kay ako nimo balibari sa akong pag-invite nimo karong gabi na, Cheska. Timing lang, okay lang ka ron. Mao ba? Sige day kaglakaw day. Oh, dili no. Kakapoy ra sige glakaw Katawa man ka. Nalingaw lang ko sa mong gisulti ba? Kadali ra din mong pagkataon sa. Kana ra bang tao nga hingatawa no? Dali ra po ng pahilakon. Mao ba? Nganong kay bawo man ka? Nakasuoy naman ko ana. Uy, mao ba? Hingatawa kay ko before pero diyang na heartbroken ko, kalit lang kawagtang. O that time, sige ra ko gilak. Pero diyang nahubas ang ako luha, wa na ko mohilak. Ikaw, Rafi, I hope nga dili ka ingon anak ng klase sa pagkalalaki. Ay, dili taon ko ingon na ana, Cheska. Awan ninyo, ma, pa, ang picture ni Cheska. Unsa inyong tanaw niya? Uy, diba? Guwapa. Butag dagway dak. Ikaw ba, unsa tanaw nimo? Mura, dili makabuwak og baso. Uyab na mo ani niya, Rafi. Oh, ma. Uyos Tintin. Likay-likayan na ako siya. Pero kung di na madaglikay, ako na lang siyang sultihan sa tinuod. Ma, pa. Ano ni mata din ni Rafi? Nga naman, Cheska, wa ka makauyon? Di mo ingon nga wa ko makauyon. Nangutana lang ko nga nang niata din. Unsa pa di? Magsinukdanay ta? Sinukdanay sa gilaw man? Kumidyante ka, Cheska na. Kamausag ka nga sa mga binugoy ng mga puong da. Abi ni mo, Raf? Okay ra ba ako paangkan? Unsa? Yes. Sa akong edad ron, okay ra ko paangkan ko. Mas nindot ng ingon ana. Dili, Cheska, angay lang kang paangkat ka na kung ng lalaki, di ka mao nga mo atubang sa iyang responsibilidad. Kanang klase sa lalaki nga mo biya kung mamabos ng babae. Lawa na siya, Wayo nga mamahimong ba na? Oh, wow! Nice ka! Ganan ko ni mo. Ganahan sa ko ninyo, Cheska. Rafi. Cheska. Rafi. Uy! Kiyawan ka, Raf.
Gamay, nakalitan man ko. Nakita na kita, Raf. Tintin. Nga nang wala man ka nagpakita na ako. Nilikay na ka, abi kay doon na naman kay uyab kalain. Diin mo ka na ibaw. Kita ang mong kunaguyog mo. Dako na gani siya yan. Tintin, sultihan ta na kanood. Uyab na ko siya. Sorry kay din na. Ni, magpakasal ako niya. Di ko masugot na magtaraf. Bisag na ka. Okay ako basta uyab tagyapon. May gilok doon, Tintin. Tubag ako, Raf. Uyab Japon tabalag. Masal na kasi mong ipamabdusan. Di ko masugot. Uy. Sige, di ka mo't mahilak ko. Wow! Legit ka! Legit ka! Uy! Niligid ka! Legit ka! Katawan ka! Inuod nga may gilukdo ka na! Di ka normal, Tintin! Niligid! Kapoy ni mo! Lisod yun sabton si Tintin. May gilukdo yun ba na? O mauto maksuners atong palamay drama compilation part 154 o ginaot nga nalingaw mo kasuners o karon mga kasuners maghinay-hinay na po tag-edit para masundan na sad nato ang sunod nato nga part 155 o sa dili pa nato tapuson mga kasuners ato sa shout out ang nagka-comment sa ato shout out nato si Annalyn B, si Oscar Abaydog, shout out ni Modia da sa Cebu, Oscar, si Ma'am Del Sam 99 diya sa Hong Kong, amping-amping na ma'am, shout out si Moha, si Lowell Balandra, shout out muna ko si Ramrico, Annalyn Bruni, Danny Lopez, Laura Candis, si Topher Valdez, shout out muna ko si Jeep Rimano, shout out muna ko si Bobby Carrel, shout out muna ko si Romy Boy, ug sayang amigo nga si Munsing, si Edgar Palma, si Topher Valdez, ug mga to mag-suners no, tanan ga comment sa to ag atong gi-shout out karon sa atong part 154. O katang-atang mag-suners sa to ang part 155 hinahinan sa kong edit para makabawi ko sa iyong mag-suners para maka-upload na po dahil ta. O gusto na ko mag-suners, salamat jud kay sa iyong permis, sa iyong permis kanunay pagpaminaw, pagsunod sa atong palamay drama. At salamat sa iyong tanan.